Hi guys, padumi sa Dragon Fruit Farm diri sa Lilo-an. Hi lang. Dragon fruit. May bunga. Your destination is on the left. Wala man yung bunga eh. Left po natin. Ari, guro ang parking. Dari ang parking sa Dragon Fruit Farm. Ganon na. Ano na siya guys? Parking ka dito. Nadi, dagang tao. Parking sa amin. Driver nga gisabak ang pan hangol parking fee kay ang motor kay G's nya ang sakyanan kay 20 karay kawanon pa dito eh Auto niya ito. ang driver nga hangol iya gi ako tanan pan Tanawas pa manapa mi siya sa kinan guys kanabtan mi uwan ay giuwan na silang lang giuwan silang si Janela Alvar Ating nadi sa Tina wala kuan ako na sorry na lang may mag-picture sa gawas kay mahal man ang kuan. Mahal man ang entrance 50. Dali na, picture na ta. Ano ta picture kay kuan man. Mamay sapi. Pang entrance. Ano si mama, rin na lamig sa gawas, palit lamig shake. Ana? Ana? Buot is mama di ay. Lang. Kuyog-kuyog silang lang. Ma. Wala na daw price. Nasa lang yung panada. Panada nga dragon fruit. Ay, yan niya ba? 70. May na mo? Pila mo? Wala po kasi. Isa lang sa shake pen. Wala na sila price eh. Ha? Dragon fruit. Sala lang? Dua ka dito. Ay, nagduwa ay ha? Ito na sa Miog Memorial, Manila Memorial. Yang shake, mo nang ibutang sa kuan plastic cups kaya naglamang may plastic cups. Ipakita mo lang. Tag 75 ilang shake. 70? Oh, 70 di ay. 20 kay ni mahal daw kay kanang ni mahal kay wala daw kayo bunga. Nga na atong babae. Sa kwan, YouTube. All iPhone. By the way guys, wala day si Benz kay duty siyo. Duty. Hapon na yan day off Saturday. Then today is Sunday. Dali lang. Sige ka mag-abot. Hi guys. So karon kay magtaog-taog ka ng kuan. Magtaog-taog shelves.
Ari na to butang guys na duha ka buok na yeah, before that ato saning ang kani kay ato saning mga pangwaon kani diri kani na ato na nang gisugdan guys. Si Mary ako pa malim kanang Wala na ako bubudan nito. palit ni kahapon og box and bracket sa Sophia. 29 pesos each. Sa mabarina na ta guys. Nanya ako lagi bot nga og kani para ari masad ang mga ugaw. Nya kani mga buslot-buslot kay tapakan lang ni. Kay nagkuan man ta og laing buslot. Mo na siya. So, mana dyan atong shelf, guys. Mana na siya, guys. Ako lang siya gihapinan kay para kung dali ra siya matrapuhan gani. Ang mga, kung ano na, mga buslot need tapakan.